I'm born with talent. Wala kayo mangayog tabang diha. Hello? Kung manamang galing tawagar ako ang ngalan, Mang Darna. Sus, boring kaayo. Boring lagi kaya kong adlaw. Hello? Hoy botod, gaon sa kaana? Aduy, manang. Wadyo ko'y nabuhat rong adlaw. Bored gid kay ni akong paka-superhero. Aday, pasupulong superhero po ka, uroy. Dami yung masuperhero ka, kinsa man po kuno ka. Hoy, ako si Mang Darna, manang. Wa ka ma-orient? Mang Darna? Pagkagayo pa pagkapangalan aron. Unya narehistro mo po ka sa DTI ani mo pagka-superhero. Sus, manang. Narehistro naman ko. Taod-taod na. Unya asa man po kuno kutob ng imong gisako para rin pagka-superhero ran sa barangay, munisipal, probinsya ug nasyonal. Manang, dako kay pagka-responsibilidad ning ako nasyonal ni. Unya unsa man ang imong serbisyo ron? Voluntary o gisweldoan ka sa dule? Voluntary ni ako manang, pero gisweldoan ko sa dole. O mao ba? Unya tagpila man imong rate karon? Sus manang, 500 ng bulan. Unya, ang ila ang sweldo every 3 months. Hala Ginoo ko, kagamay ra pod kay ana babaye. Mo nang imong bragita giptip kay di ka makapalit tungod sa kagamay ani imong sweldo. Mauroy, sus ko Ginoo ko, budlay kining trabaho Day tinuod jud murag nabati gid nako ng kabudlay ani imong trabaho. Kuan, nahipoy ako ba? Unsa may klaseng pagpanerbisyo ng imong gihatag karon ng katawhan? Pagpanabagtaw. So kuan day na ron, Mang Darna Services, ana. Dili, ang nakabutang sa akong DTI, Mang Darna and Friends, no pismas, don't entre, deng. No pain, no grain, deng. Tomorrow is sacrifice. Tomorrow is another sacrifice. And the next day, sacrifice again. Sus, buglay gini akong trabaho, day. Ay, gusto to, day. Coincidence kay ni. Ako day, tabangi ko, day. Uy, unsa man pud ako'y matabang nimo? Maningil og utang. Sige, carry kay nako na. Kaya kay nato na. Nakakita bin ako nimo last time nang consumption ka na sige paningil og utang. Pero bit kay nako tinyong bugaanay og balayag utot. Mao lagi ni Ronday. Sa akong kadesperado anang hibayaran nako anak ko mga lutang. Hapit na ko makaduol og mambabarang. Unya nakakita biya po ko nimo nang si Horbiners nga ikaw may bugtong mangluluwas. So coincidence kay gakita ta so karon na masin kung masulbad na imong akong problema. Nahala sige tala maningil ta. Taladay excited na. Unsa mahari kong likod? Siya nang likod. Ay namang lupad taday. Uy, si mo lupad. Ay diri ako manghawid. Ha? Diri ako manghawid. Hoy, bayot. Kaning gamit anay akong kapa, dili ni siya pang lupad, pang tuog ni. Ginoo ko gatuo magitong pakan kang dako Darna. Uy, unsa pakan? Mula magkukoy pako. Ginoo ko. Maglakaw rin itaan ni Ron. Maglakaw ta kay kanay ko dako na kay kugtian aron na exercise mo na maglakaw ta mo bilang na ko'y payong. Nala ta lang supon ako superhero. Ay, Ginoo. Hoy! Bayari na imong utang. Unsa ka? Bayari na imong utang. Kabalo kong utangan ka kay superhero ko. Ako si Mang Darna. Paglabi ko ng utang nimo. Wala kay utang nako, pero niya na Tanga man, wala bi ko ng utang. Unsa ka day? Hoy, dili niya utangan mo day. Pasagad lamang ka, wala na yung utang nako. Di na siya mao. Sorry kayo sir, kay mo rin nasayop ni. Pasaylo kay ko. Sorry kayo. Ay nagpangutang sunod. Hoy, ikaw ba? Maklaruhay ta. Lagi. Makaulaw galing ka. Ay naman ka. Abi magatuo man kog utangan to nimo. Sus ko ginay ko rin superhero dangag. Tala. Dangag yun. Dili to mao. Naulawan pa ata. Tala. Hoy Mayong. Oy, bes. Judith na kano sa pamagabubuhay ni mong utang. Matay, bes. O pa sugoy kabayad sa kong utang. Patawa lagi ni Mang Darna. Mo lagi ni ilang sakit. O mong sugod na kong paningil, puro suway ikabayad. Uy, Joy, nga ano man po kagtinglob mo yung magkagwala ikabayad? Matay, gikan ko pong kabagyo. Unya bago pa kong kapayo na kong balay. Wag yun sa kuy kabayad na akong utang raw. Saan matamang pobre ramang ka. Parehas naman po din tao tayong bagyuhan Mayong. O nanginahanglan kag kwarta, nanginahanglan po kwarta. Matay, bes.
Unsaon magyunero ng wa gyud ko karon. Tanawa lagi. Mangdar na ito yung istorya na kay gisa mo ka nagyukuan na niyang kuan-kuan lagi istoryahin na mali ko rin makasulbad na. Kuan doy, kana ganing mangutang ta doy. Huna-hunao nato ng kanang naningil, kanang mong giutangan, na po na problema na ilang balay. Hoy maulaw biya tag balik-balikan ta anang atong balay. Nan, mudawat mo na kong ngipon kaya kung idata akong ngipon. Aron, mudawat pa kuno ka ang ngipon. Usaon man ako na imong ngipon, ihabak! Iprinda sa pawn shop kay pila na biya ni katuig way toothbrush akong ngipon. Gold na biya na eh. Sige, mudawat tong tango pero hutda naglugbo tanan. Nan, mao gani na bisi mangutang na pugunin mo ani.